Bisaka ang kaso sa dengue sa Talisay sa labing uwahing talaan sa Department of Health sa Tibuok Riyon. Sobrang giawhag ang mga lumulupyo sa pagpanglimpyo sa ilang palibot. Si Chona Carion sa report. Sukad Enero hangtod Marso 30 karong tuiga, moabot na sa 128 ka mga kaso sa dengue ang natala sa Talisay City Health Office. Din usa-usab ang namatay. Sa pagkakaroon, anaa sa top 7 ang Talisay City sa Tibuok Region 7 nga dunay daghang kaso sa dengue. Mato ni Dr. Lino Alanzado, ang City Health Officer, nga gikinahanglan gyud ang kanunay nga manglimpyo sa palibot. Giawhag ni Alanzado ang mga mulupyo ilabi na nga sa pagkakaroon mukalit og bundak ang uwan ug posibleng mapundo kini sa mga lata, ligid ug uban pa nga mahimong puy-an sa lamok. Padayon usab ang larvicidal activity sa City Health inabagan sa Dengue Task Force. Tungod ni siya sa kanang naalang gihapon misita 101 pero mag-expect nga mo minus na siya karong semana huna or sunod semana po kamo pa may pagsugod po sa bakasyon no mga bata. So amo lang gihapon giawhag ang mga katawhan, ang mga BHW pagpanglimpyo lang gihapon. Samtang miabot na sa 54 ka mga nataptan og tipdas sa maong dakbayan, wa hinuoy natala nga nakalas sa maong sakit. Ang Department of Health nakadugang na sila og atong mga vaccines. So naabot na namo, nakaabot mi 100% sa among kuan pero wa pa man mahuman pod ang ilahang RCA, ilang assessment ba mga bata nga na-miss. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.